Oy, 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 oy. Nih, kaya wala akong asawa. Tsansa na dyan kayo ni ba? Mag-rides kong barkada na ko. Laban dito ba? Nagkik-chicks dito da. Rides na tatag doon Salvador. Woo! Woo! Oy, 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 oy! Asa ka, asa ka, asa ka! Asa ka! Asa ka! Asa ka! Mag-rides, miss! Kung barkada Ay, na. dili, dili, dili! Di ba nanangit naman ko na magabi eh? Isugot ko! Dili, dili! Isugot man ka pero wala ka ng tingog na yun. Wala ka ng sugot ato di ay. Huwag ko nisugot! Dili pwede mo lakad kung wala ko! Nisugot ko! Wala! Puta kayo, sugot pa ka wala. Dili ko musugot mo lakat ka nga! Wala ko! Ano man? Ha? Muligi ka sa babae na po niya! Muna magkadisgrasya di mo! Pagtaro ba ya? Kung gusto ka, imuha, ano ko imuha? Ha? Kita po niyo, nanangit yung magtarong niya. Karoon, bawi una po tayo. Suot to! Nagkaligaw kong hiwa dito, hatong biya! Ikaw biya dito! Nagkaligaw ko kang itya! Suot! Kapuya ni mula po, nanangit naman ko na magtarong lang. Nananghit! Kumain ni mo no! Rides ka! Pagkapot Rides. dito kaya, kinsa ka mong drive-ban ka ha? Drive pa lang mo, tarong kong drive pa, dili man lain. Nanangit mo ko ni mo, mag-rides, magbarkada na ko. Magkuyo ganit na! Muligi mo gani kag na chicks gani! Labi na puro buwa kong kuyo! Pagtarong dyan biya na ako ha? Nanangit ang tarong ni mo, nanaon ko ni mo. Pagtarong dyan ako! Gusto ka anaon ako ni mo ha? Ana? Ha? Kasi ganit mong ito? Amok ka na! Gusto ka? Dili ka mula ka kung wala ang asawa! Pagtarong dyan biya ha? Kaya ka na imong punuan na pwede kang gamaya! Ano? Di mo na! Huwag yan rin! Habilin! Sige mo kalaw, sige mo kapikita na tatarong na ni mong hotdog. Uy, kabalo kang kuha na kaayon eh, mapatataro, nanangit mo magtarong eh. Dili na kita pwede lagi! Ningsugot ko gabi eh, pero nagtuo ko, ako kuyog ko! Ha? Kaya magkamong mga lalaki, basta wala yung asawa, feeling single na din mo! Feeling Ay, single! pinasinggol. Oh, usay magkalisan, feeling guwapo pa! Gwapo. Ana? Mula tulog sa kwarto, magbuwa na kung equal game dito eh. Oh, man pa, magbuha ka itong igor game, kaya makakwarta pa ta, ana! Yan, uy. Hawak ko ng asawa. Oh, mahay ka? Wala eh, wala. Mamagay ko gamahay, yung mga pating gamaya? Ah, mga matas mo ka noon. Asko day. Mayroon lang mga rimang pare! Ay, bayan mo mga mari mga pare. Ginisibig ko sa katan. Ah, this is Impy Girl! Or mga mari mga pare ni Judy ay angay mulakaw-lakaw taka itong asawa ka monitor di ay kasi kakay mata. Mulakaw tabi sa asa, dapat kuno sila mo angkas sa motor. Kailangan kuno mo angkas na to. So dili na nato sumpako ng asawa para way gubot. So mao ni mga mari mga pare, di na lang ta mulaag mo duwa na lang tag eagle game Mas maayo pa! It's dito na itong eagle game. Ang atong lantaw ng eagle game. Kung wakay lingaw mga mari mga pare, makakwarta pa ka ni ma-enjoy pa ka. So mao siya ni open na ang eagle game. So atong buhaton ni mo out sa ko, So ato ang iyop ikuha ng register ani. Asa naman to? Shoot sa ka, okay. So anong buhaton is register ka? Register! Ibutang nimo ang mobile number sa babaw. Ibutang po nimo ang mobile password sa ubos di ay. Butang po nimo sa katulo ang imong password. Tapos ang musil na OTP sa imong mobile number. Yes! O imo i-confirm dito para ma-register na ka. O mari mga pare dali na kayo siya makuan kanang masudlan imong wallet mga pare kung naa kay GCash. So, ang mga games na ay Naay ka ng Dragon Tiger, Red and Black, Color Game, Lucky God, Function, Odd and Even, Baccarat, 3-card Battle, 3 Kingdom, God of Wealth, Bonus Beer. So dali na kayo siya, mga pare, sudlan nimong kwarta, mga pare, dali na dito nimo ang wallet. Tapos imo siyang itap-apan o kanang pwede 100, 200, 500, 1,000. Yes. So mag-games na ka mga pare, dali na kayo malingaw pa ka, unya, makadaog pa ka, sus kwarta na. So, sa pa yung ipaabot mga pare, yung ganan mo malingaw o nasa mo extra income. Eagle Game na! Mag-register na! Basta na!